Ang Ginoo manaa kaninyo. Manawsab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto ayaw panapaw, apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babae uban sa laway nga hunahuna nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa kung ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ibalibag, kay mas maayo pa kanimo nga kawad-an ang imong lawas og usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ibalibag, mas maayo pa kanimo nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Giingon usab kaniadto ang makigbulag sa iyang asawa kinahanglan nga maghatag kaniya og sulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga ang mobulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya makasala kay siya man ang makaangin sa iyang asawa sa pagpanapaw kung ang asawa magminyo pag-usab og ang mga asawa kaniya makapanapaw usab. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Si San Antonio de Padua nahimong modelo sa kabalaan, usas mga modelo sa kabalaan. Si Jesus nagtudlo sad nato dinhi unsaon paglikay sa impyerno. Dili lang ang atong buhat mo'y atong bantayan nga dili ta makasa sa atong buhat, apil gidi ay ang atong huna-huna, kaning atong huna-huna. Nya ang iyang mga pasubingay nga sulti diri, kung ang imong mata mo'y makahatag nimog sala, lugita. Kung ang imong kamot mo'y hinungdan nga makasaka, putla. Ang imong tiil, putla sad. Ngilingay mong tupad ing naon sa may putlono nimo karon na. Pero sa tinud-anay ang meaning ani nga dili gyud nato gamiton ang atong tibuok lawas sa pagpakasala, kay ang kontra gyud sa Ginoo mao man ang sala. Mao na si San Antonio de Padua gibiyaan sad niya ang tanan sama ni St. Francis of Assisi nibiya sa tanan aron ang ilang tibuok lawas ilang ihalad ngadto sa Ginoo. Kay kani manggong mga butang sa kalibutan, mga igsuon, labi na ning kwarta, mao kini hinungdan nga makasa ang atong lawas. Tanawa lang kanang imong kamot nga magsigig ihap sa kwarta, masuko naman kag naay mo kuha ana kay naanad naman kag ihap sa kwarta. Muna putla na lang ng maong habit nga magsige og ihap og kwarta. Nya kaning atong mata magsige tag tan-aw ana mga nindot kay nimong balay, nindot nga sakyanan, nindot nga mga decorations, nindot nga mga alahas, malingaw naman kay kana. Nya duna gani mo kuha ana, masuko na ka, kasa na ka sa imong mata. Nya og bana sad nga daghang kwarta makakita man nagnindot makapamalit sa nagnindot. Nya ang asawa bisag daghan kag kwarta di man gina mo nindot, mag-ana man ginagkabati. So mo na ang bana mo palit atong nindot katong tag 18, tag 20 ana
Nya kaning asawa nga 55, 60 nga wa na nailami, di ana na. Mao na nga og wa kay kwarta, ang banang way kwarta, di man kapalit og nindot. Mapugos og tan-aw sa asawang kuyos kayo. Di bitaw. Kaning kuan ba? Ang kanig yung attachment sa mga butang. Mo nang ang atong tubag sa Salmo niingon diri, kanimo o Ginoo ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagdaig, ang atong daigon ang Ginoo ra gyud. Sa atong unang pagbasa, si San Pablo nagpadayon sa pagsulti nga kami gisakit pero wa mi mo give up, gidaog-daog mi, gisaway mi, pero ang mga tao ganahan kay namo, malipayon kay mi. Pasabot kanidi ang tao nga mobiya sa tanan, sama nilang mga apostoles, samang San Pablo ug sa mga santos, dili madutlan aning mga kasakit, mga bugal-bugal, pagdaog-daog sa kalibutan. Ngilingian na sa dimong tupad na musugot ra kag sigihan kag libak, ingna kuno. Di ka masuko sigihan kag libak. Di ka masuko nga daog-daogon ka. Ay, dali kita masuko ana. So hinaot unta nga ang atong pagsunod sa Ginoo tininuod gyud. Gamito nato ang tibuok lawas aron mosud tag langit, pinaagi sa atong pag-alagad sa Ginoo ug sa atong isikataw, labi na gyud ang pag-antos kanunay aron makalikay tas mga sala.